Igsuon, siguro naghunahuna ka nga tungod sa imong pagka makasasala, wala nagyoy dili na gid ka mapasaylo sa Ginoo. Maigsuon, nasayop ka ni ana nga bahin. Kay ang Dios andam nga mopasaylo sa imong mga sala. Nagpasalig siya igsuon sa Isaiah 1:18, ingon siya nga umari kamo kanako. Moadto daw ta siya, moduol daw kuno ta sa Dios ug husayo nato ang atong mga sala. Nga bisan kuno og lubos mapula, kanang grabe ka pula. Nangabot pasabot na niya nga grabe ka makasasala. Bisan unsa kadako sa imong sala, iya kang pasayloon igsuon. Iyang himuon nga paputiun ingon sa nebe kanang murag ice no. Kung pula, grabe ka pula gid ang imong gibuhat nga sala kanang ambot pasabot ani nga grabe ka mas kasasala nga murag wala nay mo pasaylo sa imong paghunahuna. Ang Dios bisag unsa kadako sa imong sala, pasayloon ka igsuon. Basta moduol lang kaniya, mo paubos lang kaniya igsuon. Modawat lang ka sa balaang sa pangalan ni Jesus Christ diha sa bautismo, sa pagpabautismo sa pangalan ni Hesukristo, mapasaylig gyud ang imong sala igsuon. Pasalig na niya ug kana igsuon. Kung gusto na nimo nga mapasaylo ang imong sala, duol kang Jesus, dawata ang bautismo sa pangalan ni Jesus. Dalay gyud ang Ginoo sa walang katapusan.